Yo, what's up people? Welcome to Bitokbitok University. Ang mga wala pa nakasubscribe, please subscribe na. Katong mga nakasubscribe na, dagan salamat. Nami karon din sa Blue Energy. Kay today, amo nang i-turn over ang Honda Rebel. Karon magbuhat mi og video para pag-turn over ani. Kauban ako ang Orahik Media. And this time, medyo na-tense ko may gala kay ako mismo ang mo-experience o mo-drive sa maong motor. Ang pangutana, kabalo ba ko magmotor? Ikaduha, kung musakay ko aning mahalo nga motor, murag wa may angay, no? Atong naong murag kabal-habal driver. Pero tanaw na to, kung kabalo pag mo ko mo-drive. Kay first time ko mo-drive kung nga mga mahalo nga motor. Alright? Rock and roll. Sura pang itaon sa nito. Wah, ya igo bay. Puro gisukod na. Iron Man. Puro magsirasti kita orang sapat. Guys, so kailangan mag-wear tag proper attire kay gwapo ang motor tapos ang attire pangit. So yung ani, so pinunta mo lusob sa baha. Ano mo? Uy, ama ka dito. Sa mukay daw. Ito pagpaluwagan eh. Hi guys. Change location mi nami karon dinhi sa Car Jackson, baby. Og gidala na mo diri ang Honda Rebel. Kay mag-shoot nami kung asa mudagan ko tapos rakrakan ko sa kuan Armalay tapos tumbling din ko tapos di ko mamatay. Ako ay bida, di ba? Nana kong PA may gala pa. Pakitawad palihog. Are you ready for this, baby? Masangit siya, boy.